Nagsugod mi sa among association May 15, 2015 ug among katuyuan niini nga matabangan mi sa Department of Agriculture nga alang sa among pagpanguma og makakat-on mi og daghang mga trainings and seminars alang sa mga bag-ong teknolohiya. Sa among pagsugod niini 25 mi ka membro og ang maka avail lang niini kadtong naggulayan, nagmaisan, naghumayan og aduna say kalubian og kasagingan og kadtog yung nanguma. Nakatuna namo ang paggamit sa mga organikong pagpanguma. Among gigamit ang pag-ferment sa OHN alang na sa gulay nga among i-spray nga dili namin mo gamit og mga synthetic nga makadaot sa atong mga panglawas. Ang sa among production sa sama sa talong, magtanom lang mi og 500 ka punuan. Daghan ang among harvest ni ana 500 within 1 week kaduha mi mag-harvest 500 kilos og amo na siyang ginahatod sa tabuan sa akong soke og din sa mga customers nga nagkinahanglan pod nga og gulay. Sa wala pa mi na-organize ang among kahimtang sa ako sa pagpanguma wala ko'y nahibaluan sa dihang nga na-organize na mi daghan kong natingnan nga mga trainings and seminars. Ang among nadawat una sa high value program sa gulay, ang hand tractor cultivator, nakadawat sab mi og farm tractor alang sa corn program, nakadawat sab mi og similya sa humay, nahatag pud sa mga membro, grass cutter alang sa banana program, power spray alang sa among mga pananom sa gulay nga din panahon sa tag-init amo nang magamit og mapasayon nga dili na may maghakot og tubig. Knapsack sprayer sa high value program. Dakong pasalamat sa Department of Agriculture nga tanatagaan mi og parbol parang mapadali ang among pagpanguma sama sa 1 hektar trabahoon sa Carabao og 5 days to 6 days sa pagkakaroon trabahoon na lang sa parbol og 2 hours to 3 hours. Sa tanang nadawat namo nga mga equipment gikan sa gobyerno, among giatiman o giampingan nga dili madaot o labaw sa tanan among gihatagan og maintenance. Ang mga farmers nga mogamit nagrent adunay maintenance ang maong equipment nga among nadawat. Nakaagi usab kami og kalipay o kalisod. Kalipay kay daghan mi og nadawat nga mga ekwipo gikan sa Department of Agriculture. Ang kasakit kay nanami abot unya pag abot dito sa tabuan barato pa gyud ang kuha sa among mga gulay. Mga plano namo sa Sutafa maglikom mi og gamayng pundo para mapahulam ngadto sa mga mag-uuma ang among pag-market sa among mga abot nga mahimo ang Sutafa nga consolidator tagpalit sa produkto sa mga mag-uuma nga kauban namo. Ang kausapan sa among pagpanguma nga diin na natabangan mi sa gobyerno o nga napadali og napasayo namo ang among pagpananom sa among panginabuhian dako usab nga improvement. Ang among mga pamaagi aron mapalig-on ang among asosasyon din magtinabangay, magsuporta sa matag usa, adunay panaghiu sa unity.
Dali og sayo na gyud ang among pagpanguma karon. Salamat gid kaayo sa tabang sa Department of Agriculture. Sa Sutafa, nilambo gyud ang among panginabuhi.